John chapter 3 verse 16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili gayod malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Usbon ako? Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magampo ta. Makagagahom og langit no namo ang Amahan, salamat kayo nga ang imong panalangin, ang pabor, ang giya maanaa sa kada usa namo, ka mga kinabuhi Ginoo. Wala minasayod unsa pay manghitabo sa umaabot nga kapanahunan. Apan namong pag-ampo Ginoo nga ma-secure na kami seguridad diha sa imong gugma Ginoo. So tabangi kami nga pinahagi sa imong mga pulong Ginoo, masabtan og ayo namo ni nga gugma. Tungod kay kun dili namo ni masabtan Ginoo, kanunay ngamong kasing-kasing lupigon, daugon og malumos sa mga pagdumot, sa mga kasilag, sa mga grudges Ginoo. Busa o Lord, tabangi kami nga makasabot mi og ayo sa imuha nga gugma ni ining kabuntagon Amahan. Salamat kay Lord nga walay gahom ang yawa nga makahimo sa pagpanghilabot, pagpangguba, sa pagpanglaglag. Kundili ang imong tuyo Ginoo nga maong mianhi kag paghatag og kinabuhi, pagluwas og paghatag sa kinabuhing madagayaon mo'y mahitabo sa kada usa. Panalanginan mo o Ginoo bisan ang pagsimba sa mga kabataan, ang mga kabatanunan nga niya miduol sa imong presensya, og namong mga ginikanan Ginoo tungod kay bisag unsa pa namo pagpaningkamot wala gyud may mahimo gugula ikaw. Salamat Lord that before this year will end, O God, ang among langitnong panalangin Ginoo, ang gasa nga langitnon Amahan nga imong giandam para namo rong tuiga, dili gayud molabayng kawang Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, mao ni nga among pagpasalamat og pag-ampo sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod ta mga igsoon, atong palakpakan ang buhing Dios. Hallelujah. Pinakakusog nga pakpak para sa Ginoo. Praise God. So, akong gihangyo tong kabataan nga dito na sa likod. Kanang naa sa gawas, napadyoy daghang bangko dire yesterday. Ang ato ang katong pag-Thanksgiving nato, natay offering man ato na gihimo, nya niabot to siya og 14K. Gikuhaan nato siya og kanang gipang love gift nato o niya diha toy 8K mo na nga nakapalit ta kagahapon og 20 ka bangko nga kaning ni ang naay sandigan. So maybe usas imong gilingkuran mao na siya panalangin sa Ginoo. O unya napay mga kanang siguro napay gamay nga nabilin to, ipalit to og pintal kay kasugod nagtaya dito, no? So mo na. Salamat sa Ginoo sa makausap pa. Ayaw naglain nagsabot pag moingon kong Merry Christmas. No? Ayaw naghuna-una unsang adlaw, unsang pitsaha, mga pagan may gahimo ana. Ang imong hinumduman si Kristo nga natawong luwas sa ato or nagluwas sa ato nakasinabot no? Basing November 1 na tawo. Basin og wala. Sultihan kanako 2,000 years, 2020 years. Gikan sa pagkahimugso ni Kristo mga igsoon, daghan ng tuig nilabay itong kinabuhi pero pwedeng wa pa siya natawo sa atong kasing-kasing. Tama? So muna nga kinahanglang matawo gyud siya sa atong kasing-kasing. Oh? So today ang ato nga paghisgutan, giuluhan siya og understanding the love of God as our Father, as our King and loving Father. Understanding the love of God as our King and our loving Father. Tungod kay dili lamang Dios siya sa atong kinabuhi, hari usab siya. O dili lamang siya kay hari usab, amahan usab siya nga mas sweet pa sa atong mga amahan dinhis kalibutan. Amen? Sweet kaayo. Unya ang problema ni tungod kay
Dagan kayo sa mga Kristohanon, bisan ako sa akong kaugalingon, nindot gyud kaya nagtinguha, nagapangandoy gyud ko nga, mas mudulot pa, mas masabtan ako og ayo ning love sa Father. No? Because many times nga ma-feel nimong unloved ka. Many times nga bation nimong muramag, walay nagpakabana nako, muramag, walay nag-love. Di ba, maka-feel ka na? Hala, grabe, naputos mo gugma. Wala ningog. So, na mga time, ngayon ana, ang uban nga mga anak, tungod kay mga ginikanan, nagapanglangyaw sa layo, naglong og love sa papa, sa mama nga tuwa sa layo. Munang lipay kayo, basta na ana, bahalag i-quarantine pa, basta na anas Lourdes, no, buyan. Buyan. O, palakpakan na to ang Ginoo, maayo si Lord. Muna'y kalipay. Oh, Lord, answered prayer dyan na, Ginoo. No? So, naglong ta, ingon anak, mga igsuon. But, kasagaran, ilabi na sa dili na masabtan nga mga panghitabo nga nagaabot. Malimot ta unsay kahulugan ni ini. Nga usahay ang gugma, murag, mapasikat na lang kung naay bag-o nga naabot nimo. Naay bag-ong tsinilas. Kabalo mo mga igsuon, grabe jud kaayo. Makita ra gyud ni Lord ang imong desire. Before ko niadto sa nilakaw padong may panglaw magpagas. Layo magpagas. Na niyon ko na lami ang ikaog isda pag uli nako dihay Tagaloon gato diri isda perting dako ah. Kabalo yun si Lord. And then, ingon na po ko ni sa akong wife, mupalit kog tsinilas may katong puti. Dihay ni hatag og tsinilas puti. Gusto mo, kuhaon ako? No? Salamat kayo, ha? O si Lord, makabalo ra gyud na si Lord. No? Panggaon yun ka sa Ginoo, basta, og unsa lang yun, many times man God maigsuon, magpadala kas imuhang magpadala tas atong emosyon lamia kayong idagan ba? Lami kayong ilupad. Lami kayong pero og magbuhat ra gyapon ka sa gisugo sa Ginoo, dasig man ka or luya. Naa jud si Lord dili jud may tabo nga pasagdan ka sa Ginoo, no? So bahala na wala kay nadawat rong panahon na. Kana masikag yung lindutag na ay bag-o. Bagong kinabuhi, maoy, panganduya. Ayaw hunahuna atong bagong tuig, ayaw hunahuna ng bagong gamit, panganduya ang bagong kinabuhi gikan sa Ginoo. Amen? Mo man ay rason. Munay angay natong kalipay. Pastor, wala ra ba ko'y 13 month? Wala ra ba ko'y bonus? Wala ra ba ko'y... Wag yun, pastor. Ayaw kaguol. Ano po kang maguol? Sa ato pa, og munay atong basihan, naa diha atong gibutang ang atong kalipay. Wala diha naa sa Ginoo. Amen? So kung masabtan nimo ang love sa Father sa imo, dili na ka magsigig kaguol sa unsay nadawat nimo or wa ba kay nadawat. Grabe kayo ni nga love sa Father nga gihatag mga igsuon. So para nga mas masabtan nato ni o kayo nato ni unsa ang pagpasabot ni ini nga love sa Father nga gihatag sa ato og ang love nga atong nahatag sa Ginoo. Gingon sa gipadayag nga ang simbahan gugma niya nga yang nahatag sa Ginoo bugnaw. Unya kalaban ni Lord ang mga Saduceo ug Pariseo kay nagbuhat sila sa mga butang pero wala na sila'y gugma sa Ginoo. Nahigugma pa batas Ginoo ug mao'y rasong nanganhita. Praise God. So kalaban ni Lord ning nahimong mga Pariseo, nahimong kalaban nilang Ginoo tungod kay nagbuhat sila nga wala na diha ang gugma. Ang pinaka dako kayo nato nga asset nga naghatag nato kalipay mga igsoon kini ra bagyong gugma. Kabisan pagdaghan kay kagwarta na wa na naabot na kas pinakataas. Pag ang gugma diha sa imong kasing-kasing maguba na lisod kayo, wa jud di ka malipay. Di ba? Amen? Tama? So ang John 3:16 pinaka-common nga verse sa kada Kristohanon. Kananingon diha John 3:16, John 3:16, John 3:16. Bisan mga bata gi-memorize gyud ni walay tawo nga Kristohanon nga dili mag-memorize ani kay basic ni nato. Gani inig ukab ani inig basa. Ay, common. Wana jud gatuon is pastor kay John 3:16 na lang. No? Okay? So atong himay-himayon ni
tungod kay huyay dali ra mahuman ning wali ron kay usa ka verse lang. Bantay lang mo napay unom ka chapter. Ang John 3:16 ingon, paminaw. Kay gihigugma pang-ayo sa Dios ang kalibutan. Kita malibog ka og ayo nga naay word diri nga gihigugma pag wala niingon diri nga gihigugma sa Dios ang kalibutan. But gibutangan sa Bisaya nga pag-ubad gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. And notice nga ang kalibutan this time wala ni dawat sa Ginoo, miluwa sa iyang nawong, misagpa kaniya, misipa kaniya, migisi sa iyang unod ug panit, misalikway kaniya, pero maglibog ka nga niingon ang Biblia ang gihigugma pag-ayo sa Dios. And that is why karon nga kabuntagon tingwaon nato uban sa tabang sa balang espiritu nga masabtan nato ning gitawag og gugma sa Father nga atong Dios o atong hari. Because kung atong nasabtan iya ang pagkahari, pwede kang magpailalim sa iyang gingarian, sunod ka pero wa ka na higugma niya. Then kung ang imo ra pong nasabtan sa Ginoo Father siya, sige kag ampo pangayo niya pero di ka makahatag niya. Kung nang imo po nasabtan Dios siya, wala kay mahimo o wala siya. Mo imong huna-huna nga wa kay mahimo kung wala ang Ginoo. Pero sa pagkatinud lang si Lord nag-promise kadako kag mahimo kay na siya pero di nimo mabuhat tungod kay ang imong una-una nagkakulang sa pagsabot kinsa ang Dios sa kinabuhi. Unsa siya sa kinabuhi? And listen, ingon siya tungod ni ini, tungod sa gugma ha. Tungod sa gugma gihatag niya ang iyang bugtong anak. Unsay rason nga gihatag? Hala wa gyud nagugmas ninang sininong nako. Kay si Lord nagugma gihatag yang anak. Sininang wa pa joy nahatag. Murag ikaw mahal. Katong nanguyab pa kanako ningon kang nahigugma kanako pero wa makigihatag nako karon. Murag wa ka nahigugma nako kay John 3:16 ha. Tungod sa gugma na gihatag. Gamit ang bersikulo. Now listen to this. Ayaw ka expect nga makadawat ka og mga nindot og makapalipay kanimo sa hingpit sa tawo. Kay imposible kay nang mahitabo. Kung wa kay nadawat karon bless kayo ka. Duha ka security guard parehong magtiayon tingali ni sila. Pareho sila nga security guard sa Nobo. Patay ka gahapon or kagabi nadasmagan sa Nibara nga pick-up Nissan. Nga gidrive ni police captain. Insa to nga police? Nya paryente ra to sila. Paryente. So nakauna-una ko kabigod kaayo ning panahona na ron. Kining ato abang pakumpiyansa patas kinabuhi tilaw-tilaw tagpagpakasala pag na-timingan gani ka kay kining tawag sa Ginoo lain-lain magpaagi. Naigitawag sa COVID. Naigitawag nga na-aksidente, naigitawag nga natulog, naigitawag nga nagsakit, naigitawag nga nawala ragritso pareha ni Elijah. Girapture lang. So, ingon dia rest in peace. Puro man to sila kita man ang gipost nga puro sila naka-uniforme kay mga guard lagi to sila, security guard. Nya ang nakadasmag lang pod sa iha patay. Bungkag hang motor na bulag ng mga parts sa motor. Grabe gyud to nga disgrasya ha. So kung imong una-unaon nag-uol kas imong kaimtang karon, nag-uol kas imong pamilya, nagproblema kas imong kaugalingon, hinumdumi ang giagian ang gidanas karon sa uban. Kinsay wala nakahibaw nga dihay mama ug anak nga napusil sa pulis dito sa Tarlac. Gani ang uban nato lagot na kayo, bantay ka ha. Tungod kay pasabton ka ni Lord unsa ang love sa Father. Muna yung message niya ron unsa iyang love. So, si Jesus Christ ang pinakadako nga gift nga gihatag ni Lord. And notice nga bisag wa pa na tawo si Ginoong Hesus. Dito pas Egypt, di na Pasko nga nahitabo, Passover. Muna yung Pasko. Basahan sa King James nga Bisaya, Pasko may tawag ana. No? Passover. Pagkakita nila sa anghel nga nagdala sa hukom sa kamatayon, makakita sa dugo sa pultahan o sa hanang door jam,
walay kamatay nga may tabo ng panimalaya, mo pass over siya sa Bisaya, giubad siyang Pasko. And same thing sa pagkatao ni Jesus, we don't know December, November, October, unsang adlaw. Dunay dugo nga miagas sa atong awit, midahili para sa atong kinabuhi nga ang kamatayon nga musingil tungod sa atong pagpakasala, dili na siya makapaningil sa ato because of the love of the Father. Grabe ra bagyong sunguta sa Ginoo kanato mga igsuon, pero ni patigbabaw gyapon ang iyang gugma mo'y rason nga ang iyang anak mo iyang gipahimungtan. Hello? Iyang anak mo iyang gipahimungtan mga igsuon, manang masabtan nato naron ingod diha. Okay? Aron ang tanan nga mutuo, una mutuo. Di mo yung tanang mutuo-tuo. Tinuod di kapag tuo kay usara. Amen. Ang tanan nga mutuo, kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing. Dayon. Na. Kanang bag-o nga imong nadawat ron, next year, daan na. Hala pang buak natos mga kawayan, mga bagol, mga gabas atong mga alkansiya kay 70% less off. Tara. Mauna nag 70% less off kay na ay bag-ong 2020 nga product nga moabot ay 2021. O dili nila ay 70% less off, magbakho na para sila ilan ang tabunan diya likod Lourdes. Kadi naman na siya mahalin kay mga tao sige nga after og mga bag-o nga product. Pag abot sa 2021 nga product, awa na. Face out na po ni. Tara. Adto ta dito. Unya, ako jud sukad nag-quarantine di gyud ko kasulod og mall. Tagsara kayo og di makuyog si Kisay. Di man siya kasod, di adto ni parking lot, huwat. Nya magpila pa si mami dito tagduha ka oras hapit mo tulo murag. Makiglalis na ning bata. Mag-init kayo sa sakyanan. Oh. Og sige on pagpaandar, na may panggas. Walay panggas. Kanya magtanaw ka dito na nakabutang 70% less off. Gabi na kayo kining mga tawo na nagbitbit og mga box, na nagbitbit og mga kanang diha pa mga tanom, kinagrabihan. Nahimong lasang ning sulod sa ICM. Tinood bitaw sa amo ang panghagbaso ng mga tanom madiri baligya tag 500. Bukid lasang yung amo. Among dapit. No? Unya ikaw nga magtanaw nila kay nga my God lamang sila. My God lamang. Maayo God lamang. Maayo God lamang ang Ginoo. Walay laing tawong maayo. Sa diyang nadawat na nato si Jesus, nahiusat ta diya sa Ginoo, wala na'y makatupong ana nga maayo. Bisag unsa kadako sa atong naangkon aning kinabuhian, nadawat aning kinabuhian, natapos aning kinabuhian, nagmadaugon ta, unsa ning atong nakabot aning kinabuhian. But listen, ang mga tinunan ningon si Jesus, Lord, nang laya sa mga demonyo, nangaayo sila, grabe ang among nabuhat, Lord, pinaagi si mong ngalan, simple ragtubag ang Ginoo ningon, ay mong paglipay. Kaya nakapalayas mong demonyo, paglipay mo nga nalista mo dito sa langit. Ay magpaglipay nga natag-iya, nakag-ICM, BQ, Marcela, Alturas, na pala, okay, na-cancel ang 70% less off. Ayaw magpaglipay kay nakaangkon mo ingana kadagko nga mga property. Ayaw magpaglipay nga niabot na mo sa pinaka-top sa inyong success. But paglipay mo nga ang inyong ngalan nasuwat sa gingharian sa langit. Muna ang ngayon natong pamalandungon o hunaon pag ayaw mga igsuon. Muna ani nga season. Ade po medyo alkanse gamay, pastor. Gigutom gud may pastor ani nga season. Gihatan mo kal. Ay tulo ka kilo dito, ha? Usa, sorry na good. Ayaw kag tigluoy-luoy diha, no? Hot nun akong suroy ning akong maging sakupan. Kada abot ni mos balay, oy pastor dali pagdala. Grabe, naghanak og madala di na ko mosuroy. Kalingaw kayo no. Niya, mag-exchange gift na unsa kahani. Naara ba mga exchange gift ron mga igsuon nga wag yun.
Akala nila nindot na katatawanan. Na ito scam exchange gift. Nga kunyari, lipay kasi mo nadawat, pag-abri nag-uol ka. Dawat niya bugat, uy, amplifier ni, pag-abri halublas, os kabuok. Dawat na po siya, thank you Lord, electric fan ang akong nadawat. Kay, ingani siya purma, gipatindog siya, hindi niya giputos, yun siya nga purma kayong electric fan. Pag-abli, daspan ang nasa ilalom sa taas, gipataktan o gamayng planggana. Niya giputos. Naka-idea na ba mo kung sa inyong family gift? Anhin mo ba? Basag mo tanaw ra mo anang duwa sa papa o sa mama bastang magsak. Arita ba? Arita ba? No? Ayaw tag sige kaguol unsa ning mga dili makapalipay nga naabot sa tong kinabuhi mga igsuon. Lord, ninduta kayo Ginoo, nakadawat sila ani mga butanga, nakahimo sila aning mga butanga. Ako Lord, imbis bagong gasa, bagong sinina, bagong tanan. Kasakit may naabot na ako aning December. And then, imo na dayong pirmahan, di na ka maapil sa year-end party, year-end service na to. Kaya mo ingon na kang, unsa may akong isimba sa Ginoo, unsa may ako ipasalamat. Nga puro man dili maayo, nahitabo na ako. Peace be with you, Manding. Makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Asa tanang kinabuhing dayon, dinis kalibutan pang dasmugon og pick up, pang tirahon, pang pusilon, butang-butangan ka, isalvage. Grabe kayo, dali ra kayong kinabuhi sa kalibutan. Pero nag-promise si Lord nga tungod aning gasa nga yang giatag, may kinabuhi tang dayon. Munang niingon dito nga, set your mind, your heart on the things above. Ingon tong James 1:17. Ningon diha, every good and perfect gift is given from up above. Tanan nga nindot maayo nga gasa gikan sa langit. Bantay ka kay usahay kining maayong gasa, murag dili maayo sa imong panglantaw. Pareha atong ni positive sa COVID. Di ito maayo nga gasa. Pero katuyuan dahil nag-positive siya, aron dili pa siya kalarga kay sa sunod niyang apply, nadawat gyapon siya, madala pag yun niya ang iyang igsuon og larga. Sa di man ta makasabot. Si Sarah, magulang ni Lorelai, Pastor, thank God, na-delay ang among flight padong sa Manila. Nga naman, ato ra ba unta mi mo stay sa Galinog? Galinog naman po Davao ron og sa Manila. Na, unsa naman taan ni ron? Ni ana po'y nag-mutate nga virus. Naunsa naman tayo ron, panahon na ron, mamalandong na tagayo. Kining kinabuhi os kahuyopra sa Ginoo, wala na. Muna magsige patag drama-drama kay watay na dawat nga bago, wala ko ingani, sila malipayon. Ayaw na, ang pinaka-importante, nasulat ang atong ngalan sa gingarihan sa Diyos. Tungod na sa love sa Father. Tungod na sa gugma sa Amahan. And grabe ni nga gugma, kay dili ni masabtan, kay ang gugma nga yung gihimoan ni mga igsuon, kinagrabihan. Kana bitang giaway kaug ayo sitawag ana. Ang tanang katawan sa kalibutan misukol niya, nakigubat sa iya ha. Gani sa iyang pagpadala siyang anak unsa ka paghatag og nanihatag na ka og chinilas o niya, oy, thank you ani ha, thank you nya gitagod-tagod ay nakog sundang. Salamat ha, tanawa, salamat. Malipay ka nga naghatag, nga nagtanaw ka nga ang gasa nga imong gihatag, inig-abri niya, naatanan ang sulod nga iyang gikinahanglan, hangtod nas kinabuhing ulay katapusan, pero imbis nga malipay siya sa pagdawat, iyang gitagod-tagod. Iyang gitorture, iyang gipaantos, iyang gisakit ug taman, gisagpa, giluwaan. But tungod sa love sa Father, grabe nga iyang kasakit, di ba gani mga ginikanan? Sabi ng mga atuan ng mga ginikanan nga panghuna-huna o pagbati, apihin nyo lang kami, wag lang anak namin. Ing anak tang ano man, naglove tas atong mga anak. Ayo, bisan pag unsa ka pabadlong ning atong anak, love yun kayo nato na kay anak.
Now I tell you, kung ang imong anak duha, tulo, ang usa buutan, ang usa mauton og kinaiya. Dili gyud ka makaingong, hoy, ikaw kay mauton ka 50% ra kung gugman nimo, ikaw kay buutan ka 100%. Na may ginikanang ingana? Wala. O karon, ngano mang imong gihukman tong pulis nga nakapatay? Sultian mo na ako katong nakapatay nga pulis, mas matarong patingali ko katong pulisa kaysa nako. Kabalo mo kung sa kalainan sa nabuhat sa pulis o sa atong nabuhat, ang nabuhat sa pulis na bidyuhan o na viral sa social media na balita sa tibok kalibutan nga sungot ang tanang tao sa iya. Ikaw ang imong sala, wala nimo na bidyuhan, wala nimo na post, wala nimo gipabalita. Wala na sayo ng mga tao mo nang walay mo komentaryo nimo. Gani ikaw nitabang og komentaryo nga naaman pulong tatay tulubagon sa Ginoo. Remember this, nga si Apostol Pablo, kinadaghanan siyang napatay. Kinsa ang iyang gipatay? Mga sumusunod ni Ginoong Hesukristo. Labaw, pangagiisgutan sa Biblia, Acts chapter 7, si Stephen. Si Paul mo ay nagbayad sa tulo ka mini nga saksi. Nga maoy mo testimony nga kini si Stephen nagpasipala sa Dios, nagpasipala sa templo og ang iyang mga buhat supak sa balaod. So nisulti si Stephen pero ang mga tao ningon ng Biblia nanampong na dili na sila makadungog sa side ni Stephen kaya ang ilang nadungog ang side ra sa mga mini nga mga testimony. So all of them nigunit sila og bato nya ilang gihukman si Stephen. Sometimes ingani ta kanunay. Di ta kamaong mo timbang-timbang. Di na ta hukom. Ayo. So, kini si Apostol Pablo mga igsoon, human ni nabato, napatay na si Stephen, ang tanang mga saksi mihubo sa ilahang biste kay kanang mosaksi ka sa karaang kapanahonan mga igsoon, magsuot kag puti nga murag tuga. Mura siya og sutana. Unya mo tudlo ka mo yung tabunan ni mong nawong pero gasutog kining tawhana nagpasipala sa Dios, nagpasipala sa templo, supak ni sa atong balaod. Sumusunod ni Jesus. Pagkahuman gibato si Stephen, namatay si Stephen before siya namatay, nagpray siya, Lord. Ayaw sila pakasadas sa ilang gibuhat. After that namatay siya. Gihubo nila, listen. Gihubo nila ang ilang biste sa pagkasaksi. Ug ilang gibutang sa tiilan ni Pablo, buot gipasabot, Pablo, imo raming gibayran, parang musaksi ato, ikaw mo, oy, naay tulubagon sa pagkamatay ato niya, wala mi, kay ang among gisulti, imong ginama. So, ang tanang tunglo, ang tanang silot na aunya nimo, wala mi apil. Nang hinaw sila, tama? Paglabang sa chapter 8, grabing panglutos ni Apostol Pablo. Kinadaghanan siya gipakaon sa leon, gipanggabas nga gitunga. Kabantay mo ng taong bitayon, ang duha niya katiil sa taas, unya gabson siya, tungaon siya, abot sa iyahang ulo dris ilaw. Kanang gauna ang iyahang tiil na sa taas gibitay, niya iyang ulo nas ilaw. Gabson siya tungaon. Daghan kay siya gipanghukman, gipanglalog sa leon, gipabarog sa mga poste, gipanggapos nga nagtunob og mga sugnod, unya pag kagabi na gipang grabe ning mga panahon sa unas mga paglutos. Daghan siya gipapriso, daghan siya gibalog sa bilangguan. Pero sa chapter 9, gibag-o siya sa Ginoo. Samtang naglakaw siya padung sa Damascus, kayang gukdon ang mga Kristohano nito. Kalit nga naitingog niyang nadungog, Saulo, Saulo. Say gipasabot, manglulutos, manglulutos. Persecutor man ang Saul. Nga name. Tama ra pong gipanganlan siya Saul, no? Unyingon siya, nganong gilutos mo man ako? Nangutana siya, kinsa man kaingon siya, ako si Jesus. Nikulap siya og nabuta siya, may mga lisgis sa iyahang mata, dili siya makakita, nagpuasa siya, wala siya kao, wala siya mainom og tubig na malandong sa tawag sa Ginoo. And after that,
Giduol siya ni Ananaya, unya si Ananaya, ningon, Lord, di ko moadto kay kanang tawhana, daghana nagipapatay, murag ako na isunod, ane, ug moadto ko. Ingon siya, ayaw, kay ako na siyang gitawag. So niadto sa Ananias, giampuan niya si Pablo, nabago si Pablo, gikan sa Saul, gihimong Paul. Gikas pagkamanglulutos, gihimo niyang tighatag sa kinabuhi, nga maong pulong sa Dios nga mosangyaw. Dadon niya si Jesus, ang pulong ni Jesus, ngadto sa mga tao, aron sila makabaton og kinabuhi. You see, nga samtang na kinabuhi ang tao, dili nimo pwedeng hukman. That is why gibalaan tamudaan. Tagalog yun. Gibalaan, it means giwarningan. Sino kasali sa group chat, giingnan tamo dito, ayaw mo comment ane, ayaw mo share ane. Yes, ako down kayo, nga naguna-una ako, luoy kayo, brutal kayo. Inahan, samot ang magtanaw, kas inahan, malapitan binarel. Giusman pa gano'n, kadua, luoy kayo nga sungot ko sa pagsugod. But I understand the love of God nga Lord, sorry kayo. Because duha ka pamilya ang naguba, listen. Naguba ang pamilya sa pulis. Kisa naman yung pakaon, kisa mo pa eskwela, ang ilang dungog. Guba ang ilang pamilya, panimaslan pa tos mga taon, tanang taon nagsungot. Ikadua, guba ang pamilya sa mga biktima. And it takes 7 generations for healing. 7 pa kakaliwatan, usa kalimtan ang panghitabo. Kay magsugilon-sugilon man sa mga panghitabo sa musunod. So guba na tanan. Now, gipost sa Facebook, ni Apil pa ka og share. Listen, hinumdumi before ka mo post sa Facebook, na yung mga bata nga wala nakasabot sa panghitabo. Apil silang makurap. Apil nga matandog ang ila, nagbaton sila kalagot atong tawhanan na pod. En pila ka libo ka mga Pilipino ang nagbaton karon og kalagot nga Pasko ron tungod ra sa video nga gi-share. Comment po ta dito, grabe ning pulis ani, mura pa manig, mas dautan pa ni Satanas, ikaw. So layag video nang imong gihimo niya, i-post na sa Facebook karon. Tanawa na to, wa ba po mo comment nimo, way siguro ikaduha kang ipatulpo na pod. Lisod kayo. And we don't know. Oh, gama na po tag fake news. Gisugutam, magsangyaw sa maayong balita. Maayong balita ba ning gisangyaw nato sa Facebook? Atong gi-share ang pangitabo. Sunod, ang video nga 2013, nga dunay lalaki nga gipadol sulod sa prisuan. Nga kitabangan sa gunit, unya lain ang gabunal, way huno nga pagbunal. Nga naning kamot siya kay grabe sakit na kayo. Imo na pod nga gi-share, unya gibutang caption, mao ni ag pulis nga nakapatay. Wait sa pagmata 2013 pa to. Nay mga bata na pod nagtan-aw. You see, guba na pod ang ilang image, luya man ana niya ang anong inganaon, gipreso na gani inganaon pa. Kita na to? O sometimes mga kabastusan ng atong i-share. Wala ka na sayod usas imong mga anak gagunit sa cellphone. Mao na ang pinakadako natong problema kung dili ta makasabot sa love of the Father kay muhukom na dayon ta. And listen to this. Lahat ng naka-uniforme galit na ang tao. Usara ka maestra nagpakasala, tanang maestra na dayon. Usara ka doktor ang nagpakasala, tanang doktor ato nang awayon, dagko magsweldo mga kuan mo. Nganao na. Usa lang ka pulis ang naa dito. How about ang libo nila nga nanalipod sa ato nga nagserbisyo dili tungod sa sweldo kundi tungod kay tawag sa Ginoong manalipod sila. Pila ka mga pulis ang nagwali karon sa mga piniriso. But we don't share. Kay mauwaw ta. Kung katong nakabuot og dautan, maoy atong gipang share. I think kita mismo sa atong kagalingon, wala gyud ta kasabot sa love of the Father. That is why today, please take time. I try my best. Nga di ta mulapaw sa oras kay mamauli pa ta og maghikay pag managluto. That is why niditso nako og share. Ingani. So please, before you go home, ang atong mission is this.
pray sa family sa pulis, pray labaw sa tanan sa mga biktima. Di kayo unsay nahimo, unsay mga pangitabo, nahimo pa inuuntang nagdugag og fuel para mas mukusog pa ang kayo. Usahay ra ba og makadungog tag problema or makakita tag problema, imbis mo palong tas kalayo, makadugang patas fuel. No? Sa Negros na ako yung mga friend dito. Especially, agtuosad ko nga mga lambo na ba diha sa Ginoo kay nang dugay na tagpangalagad sa Ginoo. Hala kay gi-share man nila tong picture nga ang pulis nanuktok sa impyerno. Unya si Satanas niingong dili ka pwede makasulod dire paghimo la mag-imong impyerno kay mas dautan pa ka kaysa namo. Gi-share. Napoy uban nga nag-share nga katong pulis naghikog, gibitay na. Unya mo butangan dayon nila og caption diri sa taas, malipay gyud kog ingani ang mahitabo. Nalimot kang ga-encourage pukas uban nga maghikog. Kagabi gihimo rang blur ang lalaki og ang babae nga naghilawas. Unya gi-share, gi-post. Butangan pag caption, gimingaw ko nimo. Sabi ko usas imong anak gabasa ani. Usa sa imong igsuon nakakita ani. Mao bitaw nga gina-encourage ta nga og duna magaling tay i-share mga positibo, naghisgot kabayan sa pagtuo, naghisgot kabayan ni Kristo, mao nang malipay gyud ta magtan-aw nga kining Facebook puro bersikulo ingana nimo. Kaysa ga-share ta ana, kita mismo sa tong kagalingon na nag-judge na ta. And listen to this, ayaw biyae ang wali nga wa panahuman, kay basig imo na po ko i-judge. Dapat masabtan nato kayo ning love sa Father ani. Because kabalo siya ang iyang anak, torturon patyon. May rabag ditsuon ragpusil, nga torturon, sagpaon, paunta, suntukon pa, sipaan, kastigon og taman palakwon sa kainit nga mga nasugamak sa mga hait nga bato ang iyang tuod, naglakaw nga nagpasaan sa kabugat sa krus, yaga-yagaan siya dito sa krus. Tamayon siya dito sa krus, pakaulawan siya dito sa krus. Sakit kayo ang gibati sa Father, kay atong anak. Na kung sakit ginikanan ng imong anak, ingon anaon. O sa may imong buhaton sa imong kahaway, di ba di ay nimo sila pulbuson? Di ba di ay nimo sila tagot-tagoron? But because the love of the Father, the love of God, the love of the King is this. Bisan pag-unsaon ninyo ang akong anak, dili giapon ni makatandog sa akong pagigugma ninyo. Grabe yung love sa Father. Malimot ka nga na tinuod nga naglove sa imo. Muna nga imong gibasihan sa imong kalipay, kung unsa ray madawat nimo karon, kung wala di ka malipay. Ano yung hitabo Nasungot ka og ayo sa nakapatay. But we don't know. Wala ba ta nasayod? Nakitay nakapatay ni Jesus tungod sa atong mga sala? Nasungot ba ang Father? Wala. Tungod kay si Jesus iyang bugtong anak, Diyos, ikaw usab gihimo niyang iyang mga anak. Ikaw nga misukol ug mipatay sa iyang bugtong anak, gihimo karon niyang anak tungod sa iyang gugma. Wala nagdumot nimo ang amahan tungod sa atong gibuhat sa anak. And si Lord dapat gusto niya nga masabtan nato ang gugma sa Father. Although kining atong mga amahan, now listen to this. Balikon sa ta. Atong mga amahan, atong mga ginikanan, panahon na makasala ta, latuson yun ta. Ang ka-encourage ko, ayaw mong pagdumot, ayaw mong pagpaubos ta kay one day mingawon ta na nila. Mingawon ta na nga itong mga ginikanan. Tumagtanaw ka dito sa pangitabo, sa video mo, ingon na dayon ka dito pag grabe po ni siya, oy. Dili buot kipasabot na kay lisensya nga pulis ka mo patay na ka. Ingana tanaw? Sa makausabas imong kinabuhi, wala ka nakatry nga na lost control ka?
Buti lang hangir imong nagunitan. Kay kung pusil pa, wa na imong anak. Lain-lain lang nagunitan sa panahong nag-lost control ta. O, pila ka mga aksidentes kadalanan tungod sa lost control. Sungot kayo kay nag-away sa asawa or away sa silingan, nya kanang magpadagan sa motor. Sa mga nakailan ako, ingana ko. Kung anong to, pastor, kusog na kayo. Kadali to, sungot. Badlungon pong kapinan. So, control na kay nanatay asawa, nanatay anak. Lord, thank you. Nag-lose control, nagpakusog padagan, nakadas magpatay. Naay ka video, wala. Na-share sa Facebook, wala. Nabalita sa GMA, sa ABS-CBN, wala. Karon, i-blame nimo ang tanang amahan? Kay dunay usa ka amahan nga nag-lose control, nakusog padagan, nakadisgrasya. Maunay nagpailang, wata kasabot sa love sa Father. Siya nga biktima, o siya nga nahimong nakabiktima, both of them anak sa Diyos, o giigugma sa Diyos. Wala nalipay ang Ginoo sa pangitabo. Kay love niya. Lamang nga naay consequence. Grabe na tong makakomentaryo nga moingon, no? Sana torturo ni siya sa habang buhay. Grabe. Ug ang tanang nakasala, torturon sa habang buhay, murag apil taron. Ayo, nasabtan ba nato? Oh, take time sa ha? Take time sa. Anyway, this is the last Sunday of the year. Sa mga napasakitan ako, pasaylo agad din taon ko. Dili na ta magbalon og mga kabugat nigsulod sa 2021 mga igsuon tungod kay maghimo tang magpalig-on sa usag-usa. Na magaling mo nakitaan sa inyong leader nga wa goy hinungdan nga leader. Ngano po ni siyang na-master. Sa iluain tawon, nganang tawo ra pud ta. Pareho pud tang mobati og ingunana mga igsuon. Sa ilua ba, maningog. Napa ba mo? Amen? Grabe. Now, listen. Tungod kay dili gyud ta makasabot sa gugma sa Father, gi-explain og ayo nga gitawag siya og God because naglingkod siya sa trono sa hari sa tanang hari. Amen ba? Munang gitawag siya Diyos. Kay He is the King. Labaw siya sa tanan, siya nagbuhat sa tanan, gitawag siya Diyos. Then gitawag siya hari kay siya maoy masunod siya mo'y naay pagbulutan. And then gitawag siya og Father kay siya mo'y nag-provide sa tanan natong gikinahanglan. Amen? Hawa natong mga papa bahala na galing og magkaunsa pay pamation sa lawas, maningkamot gyud gyapong mubangon, maglihok-lihok kay mubangon og kuan. Ngano man kay naay mga anak. So munay atong panghuna-huna nga sabta nato ang love sa Father. Love siya as a Father nga mo provide sa atong gikinahanglan. Nag-love siya sa ato as a King nga siya mao'y mumando aron di ta mahatagak sa mga kasakitan. And nag-love siya nato as the God of heaven and earth. It means gamhanan nga mao'y nagnalipod sa ato. But wala nato na masabti pag-ayo. In gusto ni Lord nga masabtan nimo nag-ayo. Gipaagi for the sake sa ato nga time, gipaagi sa usa ka panghitabo ang pagsugilon sa love sa Father ngadto sa iyang katawhan, sa iyang mga anak, mga igsuon. Parang mas masabtan na to kayo. Diri na ko tan-aw kay ang ato nga time kusog kaing mudagan. Nya, mo nga ra ba din nga atong tiyan? Gutom. Unya, ang atong huna-huna pahinumduman dayon tag-asat ng mga espagiting sobrang nga bugnaw nag-ayo. Mo nang paminaw gyud, napa ba mo? No, na si mong tapad na tulog na ayag disturbo, love your neighbor. Na? No, love your neighbor. Na apa ba? So karon, gusto ni Lord nga masabtan nato ni pag-ayo aron nga mas makasabot ta og ayo, matangtang nato ning kinaiya. Una, ang Acts 1:8 niingon, hatagan kun makadawat kamo sa balang espiritu, makadawat kamo gahom ug mahimo mong akong mga saksi. Sabatanan saksi.
Witness ha, witness. Wala na kingon dito, makadawat na magbalang espiritu, may mo mga maghuhukom. Nya manawag patutag ka mga abogado. Si Pedro, si Juan, si Senior. Oh, tanan na mga abogado. Nawag pa kag-abogadong ikaw may maghuhukom. Wala ka. So kitang tanan witness. Na pa ba? Di na mo tuyok. Bagura. Sako niya na nato, Je. O di na mo tuyok na yung tigunit diya mo na yung ministry nga na. Now, si David, doon na siya anak nga si Absalom. Kisa yung anak? Absalom. Si David nakasala sa Ginoo tulo ka butang. Ano? Yes, tulo ka butang. Nakasala siya ani lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. And kani nga sala niya, mi bunga ni adultery og multiple murder. O see, that is why ayaw judge. Ha? Dalawa lang yung napatay, tama? Si David, a man after God's own heart, libo-libo ang iyang napapatay. Iya pag yung kaugalingong sakop. Si David, gikuha niya si Bathsheba. Unya, nidulog siya ni Bathsheba, ni Mabdus man si Bathsheba. Karon ang bana ni Bathsheba, usas mga general sa iyang mga sundalo nga si Uriah. So ningon siya, Joab, pauli adre si Uriah, kay arong mag-honeymoon siya sa iyang asawa, kay murag mahibawaan ni akong binuhatan na ron, disgrasya ni. So niuli si Joab, pag-abot ni Joab sa ila, sa hari, mahal nga hari, nga naman kung imong ipatawag, lakaw pag-uli, ayaw nagpangutana, pag-honeymoon mo, pag-happy mo, lakaw mo sa tong atong atuanan dito sa, lakaw mo sa Dumaluan, lakaw mo sa Billview, lakaw mo sa Hinan, lakaw, pag-honeymoon mo. But kini si Uriah, ningon siya, oh king, sundalo ako, sundalo rin sila. Parang mista, no? Dili ko gustong magpahulay, ko dili magpalami, samtang dugo, kinabuhi ang gibuhis sa ako mga kauban na pareho kaming naka-uniforme. So dito na lang ako sa kingdom, at least magbabantay ako sa iyo. So wala ni uli sa palasyo, wala ni uli si Uriah. Next day yung gihubog. O Uriah pag-inom. So, nahubog na di kapon mo uli. Motong ningon siyang, Joab, ako ipabalik diya sa Uriah, ipaatubangan siya sa gera, ipaduol sila sa paril, diin dito nag-uwan ang mga bangkaw o ang mga pana. So, siyempre, parang matabunan ang script. Sulong si Uriah, duol kaayo sa pader, kauban ang mga sundalo. That is why multiple murder ang naitabo. Daghang napatay. And si Nathan ningon, David, di maayo ni imong gibuhat. Dunay usa ka dako kayong dato may 100 kabuk karnero, dunay usa kabuk pobre, dunay usa ka karnero nga palangga kay niya, pero ang dakon dato naghimo siya patigayon, gikuha niya ang karnero nga usa ra taon kabuk nga pinangga kayo sa iyang silingan ug may ang giihaw ug gipakaon sa mga bisita. Nitubag dayon si David, Nathan, ang kabuhat ana kinahanglang patyon. Ingon si Nathan, ikaw na David? Ikaw na? Wa kay nahot, dito ka magbalantay kas mga karnero, kay sinalikway ka. Pero gipunit ka dito sa Dios, gibutang diya sa trono, gitagaan sa kadato tanan, gipadaog ka sa tanang gera, wa kay ibalo sa Ginoo, kung kulang pa ang tanan nimo, dugangan pa na sa Ginoo, pero nganong gibuhat nimo ni sukad karon. Dili na mawala ang espada sulod sa imong palasyo. It means na ay kamatay nga mahitabo. Ang gibuhat nimo sa tago, i-display ni Lord nga makita sa tibuok nasod. So nihilak si David, nagpuasa siya og nagpaubos. Katong pulis nga nakapatay. Pila ra may ang napatay? Tulo, kay naman to siya kasong homicide sa niagi. What if sa prisuhan kay daghan ra bang nga Bible study dito? Maghinulsol siya dito niya, ikaw nga comment sa Facebook wa naghinulsol. Kay nakasala man sad ka, kay naghukom ka. Murag pangitaon kas pulis dito. Lord, asa dito naghukom na ako? Wa ba dito nimo nagpasaylo? Wala, kaya wa man siya nangayag pasaylo. Sige ra magbayaw datong one-way disciple church iniingon ana. Lord, tungod na ako, nakasala to sila. Dili, gatanaw sila nimo, wa gatanaw nako. Ayaw i-blame mo kaugalingon. Pwedeng maunay mahitabo. Naapa ba mo?
Kaayo na nato mo yung Merry Christmas, may yung Pasko. Saan pag Merry Christmas, may yung Pasko, nga wata kasabot sa love sa Father. So ningon si Joab pagsulti, ingon si Nathan, mahitabo ni mo ni. So unang consequence, paminaw. Gikuha dayon niya si Bathsheba, kay patay naman si Uriah, kadtong bata nga gimabdos. Sa diyang natawo na, nagsakit og namatay. Sunod na tawo si Absalom. Tawo si Tamar og si isang laki, Amnon. Kini si Tamar, babaeng gwapa kayo anak sa hari. Si Amnon, lalaki nga ambungan. Pero lain o ginahan anak gihapon ni Haring David. Girape ni Amnon si Tamar nga iyang igsuon. Ikaduha na to nga kabayaran sa sala nga nahimo ni David. Then ikatulo si Amnon, bisan pa siyang nabuhat na sayod ang hari, wala siya hukmi sa hari, kaya ang hari naigugma siyang anak. Di na mabalik, wa na kay mabag-o. Nahitabo na. Pairalo na lang ang gugma. Next, si Amnon gipatay ni Joab. Tulo na. Next to that, dunay anak si Bathsheba ngadto kang Haring David nga ginganlan og Absalom. Si Absalom karon giagaw niya ang kasing-kasing mga tawo. Ang mga tawo ni dapig na ni Absalom ug wala na ni David. Gamay na lang ang nagpabili ni David. Pagkahuman, nag-establish siya siyang kaugalingon, nagpadihog siya aron mahimo sad siyang hari. Karon na ibawa ni David, si David gidala niya ang iyahang mga sundalo og milikay siya siyang anak nga si Absalom. Kay si Absalom, iyag yung planong patyo niyang amahan nga si David tungod kay gusto siyang mahimo siyang hari. You see? Makita na ba nato ni ang picture out na ba nato unsa ang pagsukol sa katawhan sa Dios ngadto sa hari sa tanang hari nga mao ang Dios? Nga gusto nato patyon si Jesus sulod sa atong kasing-kasing. Patyo nato ang gugma nga mao ang Dios sulod sa atong kasing-kasing. Gigukod na niya og ayo si David. And si David tungod sa iyang dakong gugma siyang anak. Dili na siya gusto nga doon na pa'y kamatay. Buot na lang siya mo'y mapatay. Ningon siya mga sundalo, tala mo ikyasta. Dito sa ilang gikyasan, gibato siya hugaw, gibato siya lapok, o gingnan gigabaan na ka. Mauna na, kay imo mga kasalanan. Pero niingon si Joab, o si ningo usas mga sundalo ningo, David, hari ka nga nung bugal-bugalan man kaaning tawong sama sa patay nga iro. Sugo ako ba kay putlan ako sa ulo. Ningo si David, ayaw pagpatay. Ayaw nagbuhata. Tingali gisugo siya sa Ginoo nga tunglohon ko kay makasasala ko. Nagpaubos og taman si David. Gigukod siya, nagpatay na ang iyang mga kasundaluhan ug ang kasundaluhan sa iyang anak nga si Absalom. Hangtod nga mitabok sila sa Gilead, tabok sa Jordan. Halos maangkon na ang tanan nga gingharian ni Absalom ngayang anak. And dili man gyud pwedeng padayon na silang magtakas-takas, niingon siya paminaw. Niingon siya ngadto kang Joab, ang iyahang general sa kasundaluhan. Joab, lakaw, pakigubat mo. Si Abisai, iya pong gingnan, Abisai diri mo. Kay duha man silang commander-in-chief. Sa inyong pagpakigubat nila, please lang, ayaw gyud hilabti ang akong anak. I-save jud ninyo si Absalom. Sige lang, og naay mga matay, ang ako lang gyud nga anak, please, please. Kay sa panahon nga ang akong anak, kung madakpan ninyo ni og madala ninyo nako, ang tanang mga tao mahadlok kay wa na sila'y hari. Sila usab mo pasakop na lang nako og naapay paglaom nga si Absalom mahinulsol og mabalik siya nako. Nakita ba nato ang love sa king? Ang love sa father? Nga kini iyang anak nga buot mo patay niya. Ang kining iyang anak nga naatanan. Listen. Unang nga gibuhat siyang anak, giilog ang iyang trono. Sunod, ang mga asawa ni David, kay kaniadto, alaw maning daghag asawa. Polygamist nga practice, kay pasanay pa man sila. Pero naay balao, dili pwedeng igagaw, dili pwedeng igsuon, ingana. Na listen, dili pwedeng igsuon, igagaw,
Na mga tendency nga close relatives ra nagminyo ay. Ang gibuhat ni Absalom paminaw, giagaw niya ang harianong trono, lilingkod siya dito. Iyang giagaw ang mga asawa sa iyang amahan. Grabe no. Unya nakikhilawas siya ani nila sa udtong tutok nga makita sa tawo. Mura ni siyag na Facebook Live. Grabe no. And after that, gisugo na niya, naminaw siya stambag ni Ahithophel. Sige, atong patyon ang akong papa. Ako na next aning aking. Wow! Woo! Mag-thanksgiving tadaan. Kung ikaw kuno ang father, ikaw ang hari. Unsa may imong buhaton? But gipakita diha mga igsuon ang gugma ni David ngadto sa iyang anak, 2 Samuel chapter 18 verse 5. 2 Samuel chapter 18 verse 5, og miingon ang hari kang Joab, kang Abisai, og kang Itay. Kini sila mga igsuon, tulo ka commander-in-chief sa mga panggubatan. Muni sinaligan ni David. Grabe ni, makaipatay ni sila tag 1,000, tag 1,000. Ningon da, tungod kanako ayaw unsaa si Absalom. Kinsa ganito ning si Absalom? Miilog siyang trono, miilog sa tanan nga naa niya, misukol kaniya og buot nang mopatay kaniya, pero nganong niingon pa man gihapon siya, ayaw unsaa. Tungod sa love sa father, ngadto siyang anak nga si Absalom. You see, nga bisan o grabe kaayo tag nahimo diha sa Ginoo. Pero walay gamay nga nakatandog sa gugmas Ginoo para nga makuhaan na siya og jutay. That is why di ta kahukom ani sa usag-usa. And kitang tanan na ay mga weaknesses, kinahanglan nato ang i-consider ang usag-usa. Kay gani ang love sa Father, iyang gi-explain pag-ayo. Now listen to this. Napildi, nalupig yun ni Joab, ni Itay, o ni Abisai, ang libu-libo ka mga kasundaluan ni David, o ilang gigukod si Absalom nga nagsakay sa mula nga kabayo. Isamtang nagpadagan si Absalom, ang hari nga buot mo ilog sa trono sa iyang papa. Nasablay ang iyang ulo sa sanga sa sampinit. So, mayon tang sampinit, wata kay balog og unsa ng sampinit sa una. Diri sa to at tunokon. Basig series to. So, nasablay siya dito, ug ang kabayo ni padayon ra og dagan. So, nabilin siya ditong nag-antos, nabitay siya dito sa tunokon. Nasagbot. Then, ang kabayo nagpadayon sa pagdagan. Tungod kay kini si Abisai, ang mga kasundaluan gagukod man niya, doon ay usa ka sundalo nga nakasakop ni Absalom nga diwa nay mahimo. Naningkamot nang matangtang ng iyang ulo pero kay nang labas siguro ang mga sanga, ang mga basta kay di mo ma-imagine ang iyang nawungag na sabod sa maong mga sampinit sa dagko kayong sanga. So gabitay-bitay na lang iyang tiil. Ningon ning usa ka sundalo ngadto kan Joab, si Absalom nakita na ko to adito luoy kayo, wanay mahimo. Himalation man tingali to. Ningon dayon si Joab for the sake sa atong time, okay ra ba? Kamo na ibasa. Chapter 18 na siya. Ningon dayon si Joab. Tagaan kaunta na kog daghang salapi kung imong gipatay si Absalom, nganong wala man nimo buhata. But nitubag ang sundalo Joab, Abisai, kini sila. Nakadungog ko sa gisulti sa hari papa ato niya. Nga niingon, ayaw baya gyud og unsaa ang akong anak. Naapa ba mo? Amen? Ningon niya, ayaw unsaa, nakadungog ko ato. Pero nitubag ning commander sa sundalo og niingon, pakiton ka na kung unsay akong buhaton. Asa man siya? So nakita nila si Absalom nga nagbitay ditong tabangonon kayo. Nikuha sila mga tulo, padong 5 kabangkaw. Gidunggab nila o gipalapsan nila og bangkaw si Absalom og namatay gayud siya. So, si David walay kaon-kaon, wala siya naghuwat siya unsay balita sa gyera. Duha sa mga nagdagan
nga misugilo ni David sa pangitabo ang usa ga una. Unya ningon ang una, mahal nga hari talauron nga hari ang Dios naghatag kanato kadaugan gikan sa tong kaaway. Ningon dayon ang hari, wala siya nagpakialam og nidaog batas gira or wala, ningon siya, kumusta man akong anak si Absalom. And then niingon ang unang nagdagan nga niabot nga mahal nga hari, wala ko nakahibaw pero sa akong paggikan dito duna sila'y gitapukan, dunay kaguliyang nga nahitabo. Pero nidaog nagyuta sa gira. Na sila'y gitapukan dito. Dunay sunod nga nagdagan nga niabot og nangutana siya. Ningon siya, mahal nga hari, good morning, hallelujah, praise the Lord. Madaugon tang Diyos, nagluwas ka nato gikan sa kamot sa atong kaaway, nga buot mo ilog sa imong trono ug mapatay nimo. Ingon siya, kumusta si Absalom? Ang tubag sa ikaduhang nagdagan, ingon siya, mahisama unta kang Absalom ang musukol sa hari. Understood na nga patay gyud si Absalom. Nawad-an og kusog si David, gigisi niya ang iyang biste og nagtabon og abo og naghilak og ayo. Hangtod nga nauli na ang mga kasundaluhan, wala siya minom, wala siya mikaon because of his love to Absalom. Kinsa man ni si Absalom nga ngayan niyang panggaon nga kiniraman ang taong mo ilog siyang trono ni ilog sa iyang mga asawa, buot mo patay kaniya, nganong iya man higugmaon tungod kay iyang anak. Hello? Bisag unsa pa imong naimo, bisag unsa pa imong giagian, anak ka sa Dios. Anak ka sa Ginoo. Bisag unsa pa imong gihimo, di gyud kabawas kas gamay nga gugma sa Ginoo nimo. Bisan gamay lang nga makuhaan nimo ang gugma ni Lord nimo, bisan pag wa ko'y labot pila imong napatay. Si David love kayo niya si Absalom. Kita gipatay nato ang bugtong anak sa hari sa langit. But still, ang iyang gugma nato, wala makuha bisag gamay. Mao na ni nga time nga masabdan nato ang love sa Father, aron dili ta magsigig kaguol ning arong panahonang wa kay madawat. Nadawat nimo ang love sa Father. And listen to this, pastor, nakasala man ko, pastor. Pastor, di na wa na puno na ang logbook sa listahan sa kung mga nabuhat nga sala, pastor. Di gyud katagdon sa Ginoo. Magsige kag sulti sa Ginoo, no Lord, mo ni akong sala, ang kaning pizza, Lord, mao ni. Di gyud katagdon ni Lord. Lord, nang ilabot ko, I love you. Lord, nang ilabot ko sa silingan, anak, I love you. Lord, gidaot na ako si Kuan, I love you. Lord, nakapatay ko, love di ka! Musagit pa si Lord nimo. Because dili siya interesado sa imong sala, interesado siyang mutalikod kaana ug imong gakson ang gugma nga naghuwat sa imo ha. Knowing nga samtang na kinabuhi na ipaglaom. Pag matapos na ang atong kinabuhi, lisod na ang love sa Ginoo, wala na ipaglaom. So hanggat may gininawa ang tao, bisag unsa iyang naimo, dili siya i-judge ni Lord. Because the judgment will begin at the house of God. Kanus ana may tabo, human ta mga matay aning kinabuhi. Usa ang hukom. So bisan pa kung sa imong ibuhan na priso na kadiya or unsa tuan na kasprisohan, gitorture baka ditong na unsa na apakay paglaom, gilove gyapon ka sa Ginoo. In wala tay katungod sa usa nga maghukom sa usag-usa ang ato mo dasig ta, muligon ta, magbadlong ta. But gina-judge na nato ay nahugawan na tag-apil. Ayog sudli ang 2021 sa imong kinabuhi kung doon na kay balunon nga kasakit. Igo ra gani kang nitan-aw sa balita, igo ra kang tan-aw sa video. Bisag unsa pa ka, gigugma kapag ayo sa Dios. And kabalo kag unsa ning love ni Lord nga iyang gihisgutan? Kinagrabihan. Now listen. Daghan kayong malipay gyud nga ana kay nagtan-aw ko adto. By the way, basig diha na ta na focus ha. Listen, ako ra nang gigamit nga illustration. Libo-libo mo abot nagtag 40K.
40,000 ang mo comment og maot nga moingong malipay gyud kog mabitay na ni siya. Ang uban po moingon nga dili na siya bitayon. Dapat torturon siya, sunugon iyang hinahinayon magsunog gikan sa tiil padung sa ulo nga na. Ining makuyapan siya undangan na pod, dayong sunugon na pug utro. Grabe kayo no. And sad to say, I know ang uban nila mga Kristohanon sama na to. Mga Kristohanon. Unya parang dili mahimong unfair. Inigsuon ako nga tambag, sagdi lang, sir, ayaw lang kita ka-judge ani, kay kita mismo pod. Ako gani, sa pagkatinuod lang, panglantaw na ako sa akong kagalingon, mas dautan pa ko kaysa anang pulisa. Pero grabe na, ang God ni siya, pastor, oy. Grabe mo, insist do daw, sige. Hopefully, naminaw ka aning awali karon. Ikaw ning abisay nga muot mo patay sa kontra sa hari. So lugoon ra pug ka sa amahan, ang imong patyon ang anak. We know nga kung i-judge nato ang tao, ato na siyang gipatay. Ato na siyang gihukman. And si Jesus nagpakahilom sa diyang gitaral siya sa hukmanan. Why? Gihukman na siyang daan. And do not ask me, do not ask him, do not ask your kananas imong sitmate na unsa man dito, anong dito ayaw. Di na mo tingog kay nahukman na daan. Si Jesus di na mo tingog kay nahukman na daan. Para asong, anak baka, tinuod bakang ikaw nga hari, di na siya mutingog, nga naman. Ilansang naman siya, nasabutan naman ang ihukman naman siya. So dili na gyud taan ka-judge. Hello? Sultian ka nako. Bisan patingali si pastor makakita. Yes. Makakita, manjud ko, kay narabi ako diri libot-libot. Pero naa jud na sa kasing-kasing nga Lord, love kayo ni mo ni. Gihigugman ni mo pag-ayo. Ako sad. Dili ko deserving nga modawat ana nga love Ginoo. Pero grasya nga imo gihapon gihigugma. That is why padayon gihapon padayon gihapon. Ang Ezekiel 33 niingon siya, dili malipay ang Dios, verse 11. Ingna sila, Ezekiel 33 verse 11, ingna sila nga ang Ginoong Dios dili malipay sa kamatayon sa taong dautan. Ang ikalipay niya mao nga ang dautan, mubiya na sa dautan niyang mga buhat aron dili siya mamatay. Busa hunong na kamo sa pagpakasala, kay nganong tuyuan maninyo ang kamatayon, o katawhan ko. Grabe ni nga love, no? O kita, og naatay oy, salamat, nabawas-bawasan na yun ng mga criminals kalibutan. Oy, thank you. Malinaw na yun ng Lourdes, kaya nawala na si pastor. Mo, to'y gadalag kaguliyang. Kabalo ba mga igsoon? Akatong silang manding, silang, si Nora, isa pa tong mga, grabe, makadungog na gina silang, kanang nga pastor, manay gadalag droga diri sa itong barangay. Kanang nga pastor, manay gadalag 666. Wagay, kasabot kung sana 666. Na. Ayaw na dito. Nya, nga no? Ako sana ini mga adlaw mo tabang nagwali sa mga Apostol Pablo. Amen? Amen ba? So, dili malipay si Lord. Now, labaw sa tanan nga dili malipay si Lord kanang following verses. Labaw nga dili malipay ang Ginoo sa matarong nga mubiyas, pagkamatarong mubuhat na utan o magpakasala. Hala! Gatuo kag 20 katuig na nimo, hallelujah, praise the Lord. Tanang mga kanta sa Hillsong, tanang mga hymnal diha, tanang mga wow, na-memorize na nimo tanang kanta. Pag abot sa panahon na backslide ka, gisalikoy nimo ang Ginoo. Gibaliwala na nimo ang Ginoo, di na ka motuo sa Ginoo na. Ezekiel 33. Unya, kabalo mo kung sa inindot, tanawa, di na. Katong imo nabuhat ganiha? Tayo mo nabuhat kahapon. Imong nahimo sa 2020. Inigsulod ni Lord sa 2021. Di na niya hinumduman. Ha? Di na niya hinumduman. Pero naa kay buhaton, iya na po na ilista. Kana na po hinumduman niya. Pag hinulsol nimo iyang irison, na buhat na po ka, ilista na po. Di mo na pareha na itong sige tag hinumduman. Hello? O, tanawa. Paspasan ako ha? Tawoing na ang imong katawhan.
nga ang katarong sa usa ka tawo dili makaluwas kaniya kung siya makasala. O ang daotang dili usab silutan tungod sa daotan niyang nabuhat kung siya maghinulsol og mubiya kaniya. Ayaw magtuo anang mayong timbang-timbangon naabot sa langit. Kung bugat imong matarong nga nabuhat, sulod ka dito. Pero kung bugat, kay daghan imong pagpakasala, kaysa sa imong pagkamaluluyon, pagkamanggihatagon, nabantay ka. Dili. Sa Bible niingong, tanang maayong nabuhat nimo, walay kwenta sa panahon sa paghukom nga nasakpan kas pagpakasala. Ininingon siya, tanan pud nimong nabuhat nga daotan, dili na niya apilon og husay iya ng kalimtan. Palakbaki ang Diyos. Amen? Muna ang gugma sa Father. Muna ang gugma sa King. Muna ang gugma sa God na to mga igsoon. And magtanaw ka sa imong silingan, gapa-fireworks pa sila, gapabuto pa sila, ga-exchange gift sila dito, nag-parlor game sila, unya ikaw sa imong balay, gadagkot lang maglamparilya, ngit-ngit kayo kay naputol pa dyan ng atong kuryente or natumbahan bagposte hinon, or wa pag yun na pakonike o kuryente, murag si pastor 3 years na, gihuwat pang maluwas si Roger Humawan. Siya'y ga-process, tagam. Salamat sa Ginoo. Ginoo'y nagamit nato tanan. Amen? And then magjelos na kasi mo silingan, mag-uol na ka, nag-post mo dyan sila sa Facebook, nga, lumias, mga hamon, mga lumpia, mga spaghetti, nga, gaawas-awas ang cheese, nga, gipanggutom na mo, pa dyan mga sinugba, nga dagko, napailitson, nga grabe, unya diha pa dyan gamay, di, nga kuto-kuto ng panit sa lis, kuto-kuto nga gakaon sa palit litson ikaw gadagkot la og lampara galugaw-lugaw lang kadiha kay ulo-ulo na lang sa buwad ang nabilin dito sa imong kabinet. And then nag-uol na ka, nagsalpiti na ka, nya mayon na kang Ginoo, kung ipasagdan nga wala nagpakabanaan kinabuya, sagdi lang mabaliktad diya yung panahon. Woo! Paminaw. Dili ta angay magkaguol ni ana. Ang atong hinumduman, una sa tanan, gipaanin niya ang iyang bugtong anak. Aron ikaw ug ako, dunay kinabuhing dayon. Giluwas ta niya o gisbutang niya ang pangalan nimo dito. Wa ko'y labot og, hoy, manong wala man ko na-apil diya sa listahan. Asa man akong usa ka bokal? Hamang akong 1 kilo. Manong wa ko diya sa listahan. Ayaw kaguol. Ang imong kagulan o kayo, paminaw, ang imong kagulan pag-ayo kung wala kas listahan dito sa kinabuhing dayon. Dili malipay si Lord. Kung ang taong makasasala, mamatay because anak gihapon niya o gilove gihapon niya. And every kining situation, kanang mga panghitabo nga atong madungog makita sa palibot. Kuhain nagpagtulunan. Kuhain pagtulunan. Hala, ano man to? Self-control. Oh no! Galatians chapter 5, verse 20, 21. 21, 22. Bunga sa balang espiritu, gugma, kaluoy, pailob, self-control. Kinahanglan gyud ko ani. Kabalo ka? Pag nawad-an kag self-control, ingon ang Proverbs, sama ka sa syudad nga walay pader. Dali rang atakyon, dali rang sudlon, dali rang gubon. Amen. Amen ba? So, tingali na dunggan na ninyo na because pa-close na ta. Katong akong gisir. Tungod kay farmer man siya, naa siya mga mahalon, mga importante kayong mga gamit sama sa butas. Bunglay. Unya, kabalo kag bukid mao nay among mga pinangga kayong mga gamit, mas pinangga pa kaysa sa anak ko na. So, nigamit siya anang adlaw, pagkaugma, mubalik siya sa iyang baol. Nawala man na iyang bunglay.
Ya kabalo ka kining atong mga anak, mahadlok na silang kasab-an og bunalan kay kabalo ya siya unsa tag masuko. So bisag ilan ng kuhaon pag nawala na kinalimot sila og asa, di pa na sila ka-concentrate og pangita kay wala nagpangita sundol po nimog bunal. Asa dapit. Sige, pangita. So dili sila mutug-an nga sila'y nagkuha. So kadi man mutug-an nga may nagkuha, wa man kakabalo kisay nagkuha, tanang anak imong latoson. Pareho mo. Inga na mong papa, patalayon mi sa una. Love kay na ako na akong papa, gimingaw ko, gusto kong makauli. Mingawa dyan in tawon. Pareho mo, inga na akong papa. Ba't ka to mga igsuon nga pangitabo, grabe, sultian ka na ako. Iya pang mama nang niingon nga grabe, naluoy ko. Kay kanang bata, may rabaw ka nang naang bayabas ang ibunal nga binugha, Jod, niya naupos ng binugha. Di na nako panganlan, kay maybe nakakuan po sila sa live. Upos, Jod. Unya ang pinakakapoy sa bata, dili nang magduwa siya, kundili kanang maghilak siya. Mulabay na gani nag 5 ka minuto niyang hilak, mulabay na nag 10 ka minuto, mulabay na nag 20 minutos nga hilak. Kapoy na kayo mao nang makatulog. Sa kasakit sa bunal nakaihi jud ang bata sa iyahang short. Kaya gisigi pa jud to siya glatos. After that, ingon ang bata nga wala jud ko nagilabot adto. Bisag gapiyong na ang mata gakatuog na gayaw-yaw. Ko nagilabot. Gidala niya siyang pagkatulog. Next. Tindog ang iyang papa. Kuha niya ang butas. Pagsuot niya siyang butas, ang bunglay na as butas, siya di ay gabutang. Di ko malimot nga nang lingkod mis ambulansya mo na yang gisulti nako sa diyang ako siyang gisiran. Kabahin sa pagpugong sa kaugalingon. Imagine ang bata gakatulog, nagaagas ang... That is why magbantay ta. Dako kayo kadahot ang atong mahimo kung kabsan ta sa self-control. And you know what? Kini nga self-control, dili nato ni makita ingon nga pililon kayong bahandi kung wata kasabot sa love sa Father. Many times, nahitabo ni nga what ang tag-control. Hilak manggani ko nga, kasabaan ako si Kisay, nidangan siya siyang mami. Pabadlong manggod po ka. Nga na nitingog ang bata, hinay-hinay kamang atong bed. Niya ni padaplin niya, dagko kayong luha. Niya gahilom ra. Liwat kay inahan. Di mo tingog, dagko kayong luha. Naon sa maka? Naon sa ka? Wala ra. So, iyang gikuha ang bata, iyang gigakos din, hilak po siya, nuya man, ani di, sorry anak, sorry. You see? Many times nga naitabo na nato. That is why we don't judge each other because we understand the love of God. Nga bisan pag-unsa na yang naimo, gilove na ni Lord. Bisan unsa imong naimo, gilove ka ni Lord. Maunay kamaturan nga dili nimo sa pawan og bakak kay di gyud matabunan ang love ni Lord. Matarong og dautan gitagaag ulan, gitagaag init, gipa kaon gipaginhawa tungod sa love ni Lord. So gusto ni Lord nga masabtan nato ni. And kung dihay time sa imong kaugalingon nga nag-lose control sad ka, nya nakahimo kag butang nga mabalo na nimo. Labi na kung malayo na kanila. Siguro mga igsuon do na mo'y bikil sa usag-usa. Imong maguwang, imong ate, imong kuya.
But I tell you, kana si Pastor GR, grabing bunuga in taon na nako. Ya gusto kong mubawi sa iya. Pero gilagyo naman mi sa Ginoo. Sigir na ko nang gidapatan. Kay dili man na tawo nga mutubag og maot. Di po na siya mo pasaka og tingog nga masakitan ka. Hilom na dyan na siya. Di po budumot. Kuya raga po yung tawag nimo. Bisag pasakitan ni mong taman. And karon na-realize na ako, gibag-o ko sa Ginoo, na pastor na ko, siya po nagpastor. Gusto kayo na ako nga magkuyog mi. Gusto na ako nga magwali kong ibutang na ko ang microphone, mupunit siya og sumpayan niya ang akong wali. Pero gilagyo mi sa Ginoo. Maybe napoy mga panghitabo ng anak sa ato. This time, understand the love of God. Not just because He is God, but understand the love of God as He is your King and He is your loving Father. Grabe, mahigog mauna na nga amahan mga igsoon. So, pangutana, before tamuin. Lord, naigugma pa ba ka nako? Pastor, naigugma pa ba si Lord nako? Pastor, mo niya ako nahimo. Gilove pa ba ko niya? For our conclusion, parang makasabot kag ayo nga gilove ka og ayo sa Ginoo. Dunay pangutana kung gihigugma pa ba kas Ginoo. Romans chapter 8 verse 35. Romans chapter 8 verse 35 to 39. Listen. Busa kinsay makahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Nakapatay ko, pastor. Say labot. Nakapanghilabot kog tao, pastor. Nakabutang-butang kog tao, pastor. Nakapasakit ko. Say labot. Pagbag-o, balik sa Ginoo. Love ka niya. Ang kinabuhi ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang kagutom, ang kakabus, ang katalagman, o ang kamatayon. Verse 36, sumala sa giingon sa kasulatan, tungod kanimo, na miligro sa tanang panahon. Ang among kinabuhi, nahisama kami sa ihawunon nga mga karniro. Verse 37, dili hinuon. Taliwala ni ining tanan. Unsa man tong tanan? Kasakit, nga tanan. May hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma ka nato. Na grabe ni nga kadaugan, oy. Verse 38, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o ang kinabuhi o ang mga anghel, o ang mga langit ng pamunuan, o mga gahom, ang mga butang karon og sa umaabot, bisan ang kalibutan sa itaas, or bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilaom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Muni dako kayo natong hambinon samtang napatay kinabuhi gininhawa mga igsoon. Walay si bisan kinsang makaghinggawas sa gugmas Ginoo. Butang ni sunahunag kasing-kasing ha. Bisag unsay imong nahimo, gilove ka ni Lord. Pero, baliki lang po siya, anak nga love. Simbaha siya, pasalamati siya. Ipakita ang imong kinabuhi nga nahigugmasab ka niya, pinaagis pagpabago. Amen? Kusog-kusog ko nga pakpak mga igsoon para sa Ginoo. Usahay, pag naatay mahimo nga ingon aning magtagak-tagak ta, problema, kasakit. And then maghuna-huna na dayon ta, mamatay ko, luwas baka ko.
Hukman goro ko sa silot. Listen. I-continue na ko ni sa sunod nga higayon hihatag pas Ginoo. Listen to this. Di gyud ka kagawas. Ang kamot sa amahan ug kamot sa anak nga gihatagan og kusog sa balang espiritu maoy nagagunit nimo. Bisan pag unsaon nimo kisikising makaikyas ka sa gugmas Ginoo di gyud ka kabuhi. Dili gyud ka kaikyas sa gugmas sa Ginoo. So one thing atong ma-learn, sabta og ayo ang love sa Father. And mao na siya ang the greatest gift nga imong naangkon aning kinabuhi. That is why ayaw kag Christmas kay December. Ang tinuod nga Christmas tibuok na nimong kinabuhi. Nga naa na ang love o gipasaylo na ka sa Ginoo. Sa makausap pakpakan nato sa Lord. Let's close our eyes. Let's bow our head. Let's close our eyes. Let's bow our head in prayer. Great and loving Father, tinuod bitaw Ginoo nga walay laing gugma nga sama sa imuha. Walay butang ug walay tawong mapasanginlan sa kalipay nga among nahando naangkon. Kining tanan gikan nimo Ginoo. Masubo kayo mi nga madungaw sa mga nanglabay. Nga matapos ang ning nga tuig Ginoo. Kabugnaw ang among gugma nimo. Nga mutan-aw mi sa mga nanglabay nga mga adlaw kanunay kanamong gipasakitan. Nahibo kaming mahinukmanon sa usa. Pareho minimo nga mga anak. Pareho minimo nga gihigugma Ginoo. Taas kayong mga panahon naman nga gitawag minimo para himayaon ka, simbahon ka, pero amo kang gitalikdan. And now, matapos na ang tuig, ug dili na namo mabalik ang panahon nga amo giusikan. Salamat kayo Ginoo, nga kinaunsa man. Wala minasayod kung sa 2021, doon na pa ba'y malipayong panagtikom nga sama ani. Pero Lord, I pray na walay makaikyas, walay makabuhi sa imong gugma. Isikyo ang kada usa Ginoo. Gunitan mo ang kada usa o Dios. Walay bisan nun sang sala nga mulapaw sa grasya sa imong gugma ug sa imong pagpasaylo. O Lord, dili mi gusto Ginoo nga moabot ug mosulod ang laing tuig. Nga doon na may hambino naman nga paghukom sa usag-usa, paghukom sa may sigataw. Iluha kami. Iluha kami, tagay kami tinuod nga kalibay. Di bali ng mga butang, di bali ng salapi, di bali ang quality sa among pagpuyo, sa among panimalay. Matagi lang kami sa kalipay nga maghandom kanunay nga kami nakadawat sa tinuod nga gasa nga langit nun. Ang mga tao nga among ipanghukman, imong gigugma o gipakamatyan sa imong bugtong anak. Pasayloa kami. Pasayloa kami, Ginoo. Kasing-kasing ko ayuha sa kasakit nga gipati ko kuha ang mga pagdumo pulihin sa
Himuan ni nga seryosong pag-ampo. One more time, ania. Manindog ta. Ania, ang kasing-kasing ko. Ayuha sa kasakit. Nakibati ko. Kuha ang mga pagdumbong. O pulihis sa paghigugma. Sa makanimo. Pagbuha Ginoo sa makanimo. Ang kasing-kasing ko. Himaya mo Kristo. Mudan akan ako. Musidla ka, o sing baguha Ginoo, baguha Ginoo, sama kanimo. Ang doon na kay gustong iampo, doon na kay gustong pasalamatan sa Ginoo aning tuiga. Then pag-ampo sa imong gibarugan karon samtang magpadayon ang maong awit. Hallelujah, yes Jesus. Musidla ka, sing baguha Ginoo, baguha Ginoo, sama kanimo. Ang kasing-kasing ko, himaya mo Kristo, mudan akan ako. Musila ka, oh sing one more time, baguha Ginoo. Hallelujah. Yes Lord. Bahalag way bagong gamit, walay mga bagong butang among makita aning nga season. Baguha ang among kasing-kasing. Baguha ang among una-una. Padayuna sa pagbago, sa pagbago, sa pagbago ang among kinabuhi Lord. Baguha Ginoo. Kasing ko, himaya mo Kristo, mudan akan ako. Musila ka, o Diyos, kanuna sa kinabuhi ko. Kanuna sa kinabuhi ko. Kanuna sa kinabuhi ko. Ginoong Diyos, salamat kayo Ginoo nga bisan tuod nakahatag kami og kasakit kabugat sa usag-usa. Panining kabuntagon Ginoo. Among hinulsulan ang tanan namo nga mga pagpakasala. Imuha o Lord nga before matapos ni nga tuig na amin tinuod nga kalipay. Imuha nga magpabilin kami nga importante sa usag-usag Ginoo. Imuha nga ang mga anak puno sa pagmahal sa ilang mga ginikanan na walay puas nga imong gipahuwa parang mag-alima namo managko mi. Himuha nga mo mga amahan o inahan. Walay puas ang ilang paghigugma. Kadili ang ilahang mga kasaypanan mo among makita ingon nga mga anak kundili ang ilang gugma pag-amuma sa amo. Wala ikatandi, Lord, sa gugma ng imong gihatag ka. Salamat kaayo, Ginoo.
na kami gabaw-bang tao nagsama nga imo lamang ikaluyan. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo, nga mahinluan kami. Salamat, Lord, nga naa kami tinuod nga kagawasan. And sa moabot nga tuig, kung sa may mga adjustment na po sa mga umaabot, salamat nga naa kami mga mumahon nga amahan nga dili mo biya namo. Na may mahigugmaon nga Diyos nga amahan nga magpantay sa amo. And thank you, Lord, for the revival and restoration, God, sa mga buluhaton nga imong ipanghatag ka namo. Pasaylo ami sa amo mga kakulangan tanan-tanan. And so we as one happy family nga mag-alagad aning Lourdes di mo Ginoo. Among gitugyan ng among kaugalingon di kanimo sa pagpahinlo gikan sa among mga kahugawan og padayon minimong bugkuson sa hingpit nga gugma, sa kalipay, sa panaghiusa, sa paghinlo pinaagi sa imong balahang espiritu amahan namo. Kanimo lamang tanang dungog, himaya, pagsimba og pagpasalamat sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen and amen. Palihog manglingkod ta.